Sige, ayaw na si Yaw Yaw kay wala na tay tubig, oh. Wala na sulod. Sige, dalaan na kay mag Nya roy kay magkuan sa ko. Agoy, Cellphone sa ko. Ginoo, suguon yung mga bata karon, Ginoo. Mga Pero okay, tapulan. cellphone ako'y kachat to. Ayan, Pagunahon na to na. Nako'y kachat. Ay, pagkabo na, pagkabo na. Yun na. Ah, sige, tagsugo-sugoon. Pag wala ko nung gipanganak, kung nyana, okay, sitwasyon ako, sige, ratag sugoon. Di lang tang. Na, layas ko dre ay. Sige, ratag itabaw, dagko, ang galon, kaban. Nya nga kaban, napo ko'y kachat. Be, ambi lang cellphone kay ako ra bay kapalit ana, ambi na. Okay. Ay, suguon mo tapulan kayo mo. Ambi lang cellphone. Watay kalingawan. Nya na ba makapor, kung nya lagi. Oh, antay ha. Abot ko. Katagan. Uyab si Yaw Yaw oy. Kabo rata. Pala ang masukos, mama, labay ng galon. Lah, akong bibi. Tuon ako ni. Ma. Oy, be. Oy, be. Ay. Yan ni, ginakadre. Kitan di ka. Kapoy dati, labay pa na akong galon sa Espan. Apay sugoon namay, sige, kabo. Sige, naka kay ditan duha ron. Busog na pud ko ani. So ay dakay ang ana gidayon ay busog-busog lagi dayon bi oy. Kuan bi gikan po ko dito sa Tambulig manggod na ako'y gipalit dayon kanang sitaw gani nag nagpangin-hangin sa kog diri pa. Tama oh. Yeah. Kanin di ka. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find their way. But Dugay kay imong magsuon dong. Gisugo na ko pagkabuog tubig saon man ni oy ganina ra man to. Sun. Dodong! Dodong! Apa sa imong magulang? Kay ganina ra ko gasugo ato, gipakabo na kog tubig, wa jud niabot. Unya, unsa matulong agon karon? Grabe, lang ato eh. Balong laglaag. Wa patay ni lungag, unsaon eh, wa patay ni lungag. Patay ha. Sige sipag, yaw-yaw nila. Balik dayon. Daghan so yung dagkog lawas na kita pa'y subuon. Asa ka to, makasakpan na ako lagi. Klaro mo kayo namayot nito itong buwang to. Nakuyog na po nila sa iyong uyab o, namurag na og din na surbiya. Kulang pa sa kuwan ba? Ato na ako dai. Kuyog na po ning mga kalugyon. Oh, kuya, pangita ka ng mama biya. O, kinsa na imong kauban? Katawa lagi ka. Iyot mo kayo gudo. Ay, binangi akong bibi bang eh. Balong ang lapin ako na. Ay, Kung ipangita mo ang mama. ang kuan inabo lagi kay maglungag ko biya. Patay. Labay na ako sa pispan. Kapoy, Wala, subuon. patay kang mama to yun. Kapoy na ako pispan na yun. Kapoy sa subuon. Bahala na yun. Gadagang balay mapuyan. Bahalag di ko kapuyon dito. Ah, matay panang na imong kuan nimo, magpapuyo ka, tapulan nimo. Bayon, ibaligya na imong dragon no. Di ba? Ala ka patay ka magyod. Nagsaba. Ala ka na kay. Basta wala. Ma, ma, Kuman, may surprise nimo ma. pa surprise surprise ha, na moonlight ako dire. Wa pa'y tubig na abot. Tawanan niyo. Kato bitaw si kuya ma. Nasa uyaw. Ha? Uyab? Oh, batog dugay kay dyan nakaabot dre gani. Karon. Kaso na ako. Basa gani, para ni mong naong lagi. Sige pareha. Eh, Ay, basta ikaw bahala nito. at tanawon pa ni Ron, kinsa ni kuan na. Apoy ay. Ganina ra jud to. Wa gyud naabot nagkabo. Hoy! Ngano naman di ay ka dire? Ano nang tubig imong gikabo? Oh, pispan ang galon. Labay na ako. Ano na naman kanini? Kinsa nimong kauban? Kung iyab. Ay imong uyab, di ba naingon ko nga? Magkabog tubig kay wala tay imnon. Og maglungag na ko panihapon. Sa naman ni Ron? Naani mong uyab di ay dire, raong sa naman eh. Kita lang pud na. Ay, unsa ingon ni Dudong, aghalok-halok ra ba mo? Uy! Ay, ay na. Awulok dudong. Edgar! Dire. Dire, dire. Tanawa, oh. Oo, lagi na sila lagi. Ang sao may nako ron nga. Magminyo man ay silang duha. Ay, amot lang nila ni mga kay. Gusto mo pa ni kuya. Buot mo kung ako ni pangasawon. Sa may mga pagkaon ninyo, kung ako ni pangasawon, ako magbuhi ana. Ay, karon kay musuko na kang inahan. Ay, ano. Ayaw na ulit balay. Hindi ko muli, na ako'y asawa. Oh, sige, pag-uban mo din na. Ma'am, kagit ka. Wala sa nako istorya. Kani, walay mo buhi ani. O sige ka na, inyuhan na lang na. Ano, apil mo ko Dako kay nimo. nagkaon. Sige, dala na lang na ninyo. Ay, ma'am, kanang, dili man sa ingon unsa, ma'am, kanang, ay, man po siya gapil ang bata, ma'am, kanang, magki-istorya ra man gud kun tani mo, ma'am, ba? Kanang, Dili kay ngano gibiyaan kog bana. Tapos karon duha na ka anak ang mawala na pud sa kuha. Sige, sige, dala na lang Sud po, po na. dili ko mawala nga. Gihatag mo ko nimo. Uy, dala na lang ninyo kay dako po nagkaon. Ma'am, ma'am ba, nagigib, maay man gud mi sa imong anak, ma'am. So, I hope, ma'am, nga, okay ra sa imong bitaw, ma'am. Nigugmay. Saon naman gud, ma'am, nga, amo naman yung kasing-kasing nagtudlo nga, mag-uban mi. Ah, Ginigugmay. ay, murag dili na gugma day. Murag uwag ang tawag ana, kabata pa na ang makaon. Example, maburos ka. O asa dagan, sa gilikanan. Pila ang gatas ron, ha? Parting mahala sa gatas ron. Maunang ganang akong isa, oh. Inyuhan na lang na. Dako kay nagkaon. Ikaw gani. Sige, puyo ka. Dako kay nagkaon. Sige na, wala na. Dudong! Man, At tuwa imuhang magtuon, wa patay ilungan. Yata animal. Reaction. Reaction. Ay, ginagawa ko. Lobot reveal. Guys, good afternoon. So tapos na po kaming mag-taping ngayon para sa aming panglimang video na ginagawa namin. So today we're going to shout out our viewers from Osami City. Okay, sa MSA, si Madam Jenky Obrial, si Krishna Joy Blaya, and Mang Philly sa Avon. Hello, good afternoon sa inyong lahat dyan. So I hope Madam Philly sponsoran Nimo og makeup. Sana all. And then kay Ma'am Roan. So guys, please contact niyo si Ma'am Roan dinhi sa Imbawan kung gusto mong mukaon og mag-order mo og lamian nga mga pagkaon nga like for example, graham, ay mango float and basta basta mga malamiang snack snack. So contact niyo si Ma'am Roan or please ask lang kay Madam Jupeta Junaldo. That's all. Imbintot. Patay ko sa kuha na messenger ha, ka na makatawanan ha. Uy, shout out naman good. Wala na siya, wala na tuslukan, gagi. Ha? Abi ako, mga pato. Hoy! Hoy! Balik, balik. All. Thank you. Shout out kay Mark Jade Concordas. Shout out nimo, buddy. Shout out ko sa ako ang luling team family sa gikan sa TikTok na akong mga friend. Sila ni Marcos Vincent, Mia Saison, Nick Signas, Jomar Garcia, Professor Ken, ako si Juna og si Dunay itlog. Binata di Hindi na tang eh, isali ko na rin kasi mabait yun. Thank you, and maraming salamat. Ay, alaga, ay, ay. Ano siya, pwede halisa, cutie halisa. Halaka, pwede dali, ah, cutie going na. Ano siya.